Sa video nga nakuha sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Labason, sa sulod sa 5 minutos ug 16 segundos, hinay-hinay nga nalunod ang MV Star Sabang didto sa dagat do sa Murciélagos Island, Cunbayangan Island sa Labason nga sakop sa munisipyo sa Liloy, Zamboanga del Norte. Lord, thank you Lord. Madungog ang pagpasalamat sa Ginoo sa 13 ka mga tripulante nga naluwas sa Philippine Coast Guard, kuyog ang MDRRMO sa munisipyo sa Labason ug sa Liloy, Zamboanga del Norte kagahapon. Nakita usab sa mga pahinante nga hinay-hinay nga nalunod ang ilang barko ug sa dihang dili na nila makita, nagpasalamat sila kay tungod sa barko nabuhi nila ang ilang mga pamilya. Samtang hinahinay nga nawala sa ilang pananaw ang barko, hinay-hunay usab nga miaginod palayo ang mga pahinante sakay sa duha ka bangka sa mga mangisda nga nagluwas kanila paingon sa isla. Sumala ni Christian Marvin Sabihon, ang operations officer sa MDRRMO Labason, alas 4:14 niadtong Enero 14, mao kini ang nahitabo. Around 5:25 sa January 14, 2024, na distress call gikan sa MV Star Sabang kay nag-engine failure sila near sa coastal waters sa Liloy. Around 6:30 day, nagkuhan na po another distress call na po gikan gyapon sa same vessel kay near capsize na ilang barko. Nag-conduct ta og kuan na monitoring sa ilaha kay since dili mikaduol sila tungod kay ang atong weather condition is grabe kabalud ug kahangin then gabi na, so di mikaduol. So among gindang buhat is continuous communication lang yun together with the Philippine Coast Guard and MDR mo Liloy sa tapad lang na mo munisipyo. Kami nagtulong nag-monitor tapos continue monitoring ni then pagka abot sa around 2:30 to 40 AM sa January 15, 2024, nag-abandon ship na nga atong crew sa vessel. Nabandon na sila dayon na may gani po kay namin na contact na mga motorized bangka near sa Murciélagos Island nga makatabang sila. Ang barko nga kargado ug gibana-bana ang kapin 170 ka toneladang semento gikan sa Cebu City ug paingon sa Zamboanga City. Apan tungod kay kusog ang balod ug daot ang panahon, alas 2 na sa kaadlawon kagahapon, nakaduol ang duha ka bangka sa mangingisda ug gidala ang mga pahinante sa Bayangan Island ug didto na miadto kagahapon sa buntag ang taga Coast Guard ug mga personel sa MDRRMO sa lungsod sa Labason ug sa Liloy. Gidala gilayon sa munisipyo sa Liloy ang mga pahinante ug gipang check up ug gipakaon. Provided assistance, kita lang sa food, sleeping kit, kay ang barko silang company nga mosundo sila is naman sa sindangan mo dock daw, mo ingon sa kapitan, so ihatod po namo sila dito mo. Kagani ang hapon, ana pa sa munisipyo sa Labason ang kapitan ug ang iyang mga pahinante. Kay naghulat sila sa tawag sa kumpanya ug dalahon na kini sa munisipyo sa sindangan sa Zamboanga del Norte kay didto sila sundoon sa kumpanya ug dalahon og balik sa Cebu City. Nagpasalamat sa Dios ang mga pahinante sa MV Star Sabang, sa mga taga MDRRMO Labason ug MDRRMO Liloy ug sa Philippine Coast Guard kay naluwas sila sa katalagman. Ang trahedya nagpakita kanato nga kung magtinabangay tang tanan, atong malatas ang tanang hagit sa atong panahon. Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe!